Mga kapuso, ang ayan gyud nga kapanaminan sa uban ang gibuhat ni usa ka sakop sa Philippine Airforce. Kinihuman siya miuli sa sobra nga kwarta nga giluwa sa automated teller machine samtang siya ga-withdraw. Siluan mayroon dina sa exclusive report. Alas 9 sa buntag niadtong Miyerkules, nag-withdraw sa usa ka ATM sa gawas nga bahin sa airbase. Habig sa Sangi Road, si Technical Sergeant Crusel Tangob. Apan nahibong na lang siya nganong mikapin sa 8,000 pesos ang gidispense sa ATM. So during that time, ma'am, wala. During that time kasi nakapag-withdraw ako. Bro, after that, may nag-withdraw, tinry nilang mag-withdraw. So wala na siya, ma'am. Hindi na siya nag-dispense ng money. Not available na siya. Wala makamatikod si Technical Sergeant Tangob nga may gisundan siyang nag-withdraw usab sa naasoing ATM. Apan sigurado siyang dili iya ang maong salapi. Hinungdan nga midangop dayon siya sa labing duol nga branch sa bangko aron iuli ang 8,000 pesos. Matud niya, bisan pa man sa panginahanglang pinansyal, wa siya matintal sa paghipo sa salapi. Para nako dili maayong magamit ko sa dili akong kwarta. Niya kanang para sa nako dili matarong ang painungdan siguro og akong gamiton nya besides na kay bawas ako nga naitaw nga para gito sa iya gito. Sa susamang adlaw, midangop usab sa bangko ang 71 anyos nga retired teacher aron formal nga ipadangat ang iyang reklamo sa usa ka ATM sa Barangay Sangi. Matud niya, wa kini midispense og kwarta dihang mi-withdraw unta siya og 14,000 pesos. That happens already in Zamboanga kasi meron din akong co-teacher as a pensioner also na nangyari ganyan. Na ina-trace niya, kaya alam ko, i-trace kaya nag-report kami kaagad dito sa Lanbang. Busa dihang nagkaabot sila ni Technical Sergeant Tangob ganihang buntag sa bangko, iyang gipasalamatan ang sakop sa Air Force. Siyempre happy. I'm happy kasi siyempre I need the money to buy my medicine. Sa off-cam interview, gipasabot sa kadagkuan sa bangko nga padayon pa nilang gitrace kung si kinsa gayud ang posibleng na nag-iya sa naasoing salapi. Kung masubay na nila ang tanang transaction sa maong ATM ni anang adlawa, i-credit na lang adto sa bank account sa reklamante ang nahanaw niyang salapi. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.